DXDC Radyoman Report. Gitinguha karon sa Department of Education Region 11 nga walay man sa natiag kakulian nga makapabalda sa unang adlaw sa pagbukas klase karong Agosto 21, 2023 sa mga pampublikong tunguhan. Gubig kaniini, gipagunahan sa DepEd 11 ang Balik Eskwela 2023 Inter-Agency Convergence Meeting din gitambungan sa PNP, CTTMO, DOH, LTO, BSWD, DILG ug uban pang mga ahensya sa kagamanan nga dunay kalabutan sa pagbukas klase. Gibutyag ni DepEd 11 spokesperson Dodong Atilio nga tumong sa maong panagtagbo aron ipastar og hiusahon ang pangalakang sa batag ahensya ug buhatan sa lokal nga kagamanan sa ilang tahas aron mahimong hapsay ang pagbukas klase karong sunod semana. Matod ni Atilio nga ngay magtunong ang mga gipanghimo sa batag ahensya aron nga dili magkaguliyang ang mga bata ilaban na gayon ang unang semana sa pagbukas klase sa pampublikong tunghaan. That's why we are involving a lot of government agencies. Pinagis pagpanguna sa Department of Education kay yahamaning main responsibility kay mag-abri na magklase. Ang atong mga kakaubanan usab sa gobyerno base sa nagkadaiyan atong mga mandato, gusto po natong madunggan kung unsay gilatag nila nga mga plano para sa ato ang mga kabataan. Masamo makadto itong mga balita karong mga orasa. Kini sa Radyo Man Dudong Lubos Bog, Tatak RMN. Tatak RMN.